Okay, natay kanabang review ho, no? Balik lang taon nga dialogue ni siya sa radio program sa DXDR nga dunay nangutana sa atong pamahayag nga nitawag yun sa telepono og ako ni siyang i-review kay na ako'y buot ipuno sa akong tubag atong iyang pangutana kay niadtong higayon na wala na ko huna ang uban pang dapat na kong itubag no sa mga pangutana. Okay, mo nang naghimo kog review para akong mapun-an tong tubag nako kay kulang to siya no sa akong nahibaw-an kay namang gyud mga higayon nga iniwang dili nato mahuna-hunaan tanan ang uban pang maayo itubag sa usa ka pangutana dayon awahin naman ko nakahinumdom human na mo nang diri na lang sa kining himo na kong review sa maong question and answer na ning puntuha no sa katong dialogue sa pagtuo sa DXDR. Okay, ato sang i-play ang maong kining recorded video sa DXDR, then ato ding isunod po dahil ng atong kanabang ipuno nga tubag ato wa na to mapadayag na atong higayuna kay wa po na ko mahuna-unain ni atong higayuna po nga nakahinumdum ko awahin na. Okay, human na tong programa. Sige ato sang paminaw na. Okay, daghang salamat no sa atong ison gikan sa congregation Uyawi atong ison Elder Edgardo Sumilay alang siya duha ka pangutana. Napabay mangutana diha? Wala na. Okay, padayon ta sa ato anita sa atong isuon. Romeo Morqueda alang siyang tulo ka pangutana. Palihog tawag isuon. Brad Romeo Morqueda. Tanang Brad Sudriano. Siya na. Nagsugo ba si Kristo para magong sa simbahan ninyo, ang dagang magong dipulto. Sugo ba si Kristo nga magbuhat mong dipulto? Okay, humana. Pwede na ko matubag? Pwede na ko matubag, bro? Okay, sige. Nagsugo ba si... feedback? Okay. Nagsugo ba si Kristo nga magbuhat og dipulto? Litra por litra, wala. Pero wala po nag-ingon si Kristo nga bawal ang paghimog dibulto. Ang among gibasihan nga dili dautan ang paghimog dibulto, natay mga sampula na sa Old Testament. Nga gani gihisgutan po na sa Book of Hebrews katong sampol katong sudlanan sa kasabutan nga nailarawan si Kiruben. I-quote na sa Book of Hebrews, ana. Oh. So kung ang question si Kristo litra por litra ba yun gasugo nga buhat og larawan, murag wa ko nadumduman. Ambot ako mga kauban na ba sila mabasa na. Basta ako wala. Oh. Pero bisag wala na, wala pun mag-ingon si Kristo nga gibawal na. 10 seconds isuon. Ang gibawal lang kung bisan pag wala gilitok ni Kristo litra por litra, pero siguro ko nga ang paghimog ribulto nga himuong Dios bawal na. Okay, wala tayo oras. Quoting Exodo 20. Okay, ato to sa ikadawang pangutana. Okay. Oto atong ipuno ning atong awahin na huna-hunaan ako. Nga ako ra po ning nabaw-an sa una. Pero ana ko maapil atong pagtubagan ako, no. Ang pangutana sa caller sa telepon, naba ko na yung mabasa nga si Kristo nagsugo o pagbuhat o ribulto. Okay. Ang akong gitubag dito atong higayon na ingkog wala litra por litra. Pero wala po gidili na wa po'y mabasa nga gidili na ni Kristo og ang gibasihan lang anang paghimog ribulto bisan sa Daang Testamento nga ang Dios gapahimog ribulto sama atong gapahimo siya ni Moises sa Exodo 25 tudling 17 hangtod 22, no? Okay. Mao na. Ang akong ipuno kuan sa implication o kana bang kay katugo akong gingon ganina litra por litra man. Ang akong gipasabot ato ganina nga way mabasa litra por litra diri sa New Testament ba nga kana yung nag-ingon si Kristo nga pagbuhat mo og larawan sa mga santos or larawan ban
kanabang specific bagyod ba nga nag-ingon si Kristo nga pagbuhat og ribulto, wa tay mabasa gyud diri sa New Testament. Pero sa implication kanabang gipasabot ng implied, mahimong ingno nato nga tungod sa pagtuo nga si Kristo Dios Hinoon tao pod kay nagpakatao man sa iyang pagka-Dios nga usa sa Amahan o God the Father, kay nag-ingon man siya sa Juan 10:30 nga ako ang Amahan usa. Sa Catholic interpretation ana usa sa pag-shepherd sa flock ug usa pod sa kinaiyas pagka-Dios. Okay. So isip usa si Kristo og Amahan nga Dios, no? So pagka-Dios usa sila. So mahimong ingno nato nga gipasabot o implied nga dunay mabasa. Sa kuan lang dili siya ingon litra por litra ba nga sa New Testament mabasa nga gaingon si Kristo katong natawo ba siya nga kauban sa mga apostol. Way mabasa litra por litra. Buti akong bot pasabot. Nga wagi mabasa litra por litra nga si Kristo gamandong magbuhat og ribulto. Pero sa implication ganang implied ba pagpahiwatig kung atong gamiton nga premise nga sa pagka-Dios usa si Kristo ug ang Amahan niya kay ang Dios in the name of God, kung mubasa ta sa Old Testament, ang Dios gasugo man og buhat og ribulto katong gisugo niya si Moises, di ba? Sa Exodo 25 tudling 17 hangtod sa 22 mao na nga sa implication o sa implied statement pwede ta mo ingon nga naay mabasa nga si Kristo gasugo. Sa implication na dili sa litra por litra dito sa New Testament, no? Sa implication lang pagpasabot tungod kay ang pagka-Dios ni Kristo ang pagka-Dios ng Amahan usa unya kanang usa ka Dios kung maghisgot sa Old Testament. Doon na may gisugo ang Dios ni Moises paghimog ribulto, no? Di ba? Ribultus cherubim. So naay mabasa. Kung iyon na naon nato pagtubag ba o pag-imply, pagpasabot. Okay. Dayon napaday lain na hinumdum ko. Gawas atong sa Numeros 21:4 hangtod sa 9 pod katong ang Dios gapahimo og ribulto sa bitin niya kay ang pagka-Dios ni Kristo usaman samahan. So kung kana mo atong gamiton nga pagpasabot, mahimong inyo nato nga naay mabasa nga gasugo si Kristo. Tungod kay sa iyang pagkasya isip Dios nga usa sa Amahan, na may mabasa sa Biblia nga kapahimo ang Dios og ribulto sa bitin. No? Si Moises gyapon niyang gisugo. Then sa New Testament po dahil na ako'y nadumduman, pero implied gihapon, dili gyud litra por litra. Kadtong sa Juan 3:14. Juan 3:14. Katong niingon siya nga maingon nga giisan ni Moises ang bitin nga tumbaga sa kamingawan, ang anak sa tao kinahanglang iisa usab sa susamang paagi. Kini pwede nato ning gamiton pod kay ang iyang gipasabot anang pag-ingon niya nga maingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbaga sa kamingawan. Ribulto man to, ribultos bitin. Ang anak sa tao kinahanglang iisa usab. Ang iyang gipasabot ang iya ra pong kaugalingon katong iyang kamatayon sa krus katong pag-isa niya. Unya kanang sumpay diha nga sa susamang paagi yun sa pag-isa ni Moises. So sa susamang paagi pod ato nang buhaton. Yun sa man pag-isa ni Moises tong bitin, di ba ribulto tong iyang giisa? So mahimo pong inyo nato nga ato pong buhatan si Kristo og ribulto nga iisa. O implied ba no? So naday mabasa sa implication nga pamaagi dili sa litra por litra gyud nga nag-ingon si Kristo nga pagbuhat mong ribulto, wala dili sa New Testament. Pero naay masabot. Kay nag-ingon man siya nga maingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbaga pinagig ribulto, ang anak sa tao kinahanglang iisa usab sa susamang paagi. Ang katumanan katumang pag-isa niya sa krus ang kamatayon. Pero kanang sumpay nga sa susamang paagi matuman ra na kung himuan siya ribulto kay katong bitin nga tumbaga gihimuan may ribulto ni Moises. Nya kay susamang paagi man kuno iisa si Kristo. So dili lang kay katong iyang aktual nga kamatayon sa krus. Himuan po siya ribulto aron makumpleto.
Kay mao man to ang pag-isa ni Moises sa bitin, ribulto man. So himuan pud si Kristo og ribulto. So implied lang ba? So asa man natuman sa simbahang Katoliko diya sa mga krusipiho, di ba? Nga giisa gyud na gali na inig sulod nato sa simbahan no sa Diris Dipolog sa katedral na may crucifix o krusipiho nga na gyud sa ibabaw gyud sa simbahan. Na gyud Kristo. So kana katumanan na sa gipasabot ni Kristo sa Juan 3:14 nga iisa po siya. Iisa sa susamang pag-isa ni Moises sa ribulto ng ahas. So bali katong ribulto ng ahas, ribultos bitin nga giisa ni Moises sa karaan sa Old Testament, ang katumanan ana bali sa typology ba ang katumanan ana sa New Testament si Kristo katong giisa gipatay siya sa krus og ang handumanan nato mo nang himuag ribulto mo nang crucifix, di ba? So dayon og kining ubasa pud tag Galacia 3:1 kung wa ko masayo depende sa translation sa Living Bible na mabasa nga si Kristo kuno nakita ingon nga kini bang picture no sa Living Bible ba nga gi-picture giburabag nakita siya ang term nga gigamit sa Living Bible picture yun nga si Kristo gadupa sa krus na so naggulagway na siya sa crucifix, di ba? Niya sa mga kuan pod sa history pod sa mga early Christian dili noon nimo mabasa sa Biblia litra por litra pero sa tradition nakita na no walang ko'y reference karon nga i-support kay wala ko pod wa kuya mo inahanglan pag kung pangitaon pa nako basta kung magtuon mo kanang mga history books sa mga early Christians nga wa na mapatik sa Biblia na nasa ubang mga libro na no sa tradition sa mga early Christians nga nagyon ang paglarawan ni Kristo nga kinibang nagbitay siya sa krus. Bali, fulfillment na siya sa John 3:14 katong pag-ingon ni Jesus Christ. Maingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbaga sa kamingawan, ribulto man to, di ba? Ang anak sa tao kinahanglang iisa usab sa susamang paagi. So himo ang ribulto. So sa Roman Catholic Church ra na siya natuman. So mo to akong idugang natong kining paghatag og tubag ba na niadtong higayon na nga 9 cooler wa na ko maapil ning ubang nahibaw-an ako kay wa na ko mahuna-hunain niadtong higayon na no. Okay. Na nga ko lang giingon nga litra por litra sa gospel wa gyud litra por litra nga si Kristo nag-ingon nga paghimo mo og ribulto. But sa implication naihatag na to kung atong himoong premise nga sa divinity of Jesus Christ ay ang pagka-Diyos nga usa sa amahan nga Diyos. So pwede na tong gawion tong sa Old Testament nga ang Diyos gapahimo ni Moises og ribulto, di ba? Pwede man to maangkon ni Jesus Christ nga siya ay kasugo kay usama nang iyang divinity sa God the Father, di ba? O katong sa John 3:14 nga siya gid mismo may nag-ingon nga maingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbaga pinagig ribulto ang anak sa tao kinahanglang iisa usab sa susamang paagi. So unsa man nato na pagtuman himo na to ribulto si Kristo nga gadupa sa krus iisa. So mo nang crucifix. Pero ang exact fulfillment katong yang kamatayon sa krus. Bali ka ng atong crucifix, handumanan na lang na, no? Handumanan, parang dili malimtan. Dili man dautan maghimog handumanan, di ba? O pwede po nato gawion tong statement ni Jesus Christ nga buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. So both din ni Kristo handumon tong iyang gihimo nga pagpakita sa iyang dakong gugma. Unsa man, itong iyang kamatayon sa krus. So wala masayop, no? Ang gibuhat sa Katoliko kung maghimog handumanan ni Kristo sa iyang kamatayon sa krus nga nagsimbolo sa iyang dakong gugma kanato. Sumuto akong gidugang, no? Ang uban ani sa sunod na lang pod kinapa man mga question diri mataas man pod kung akong hutdo ni karon pag dugang og mga komento. Daghang salamat.